Guys, pasalamat gyapon mis Ginoo nga buhi mig tanan karon. Abi jud na gabi ug dadto na mi taman. Nagawa ko ni Junjun og ni Gian. Wa ko nagtuo nga pagbakasyon na haron nga ingani mo yang mahinatnan nga magbagyo ingani grabing kasuga. Abi lagi na gabi ug mao na lam adto na laman mi taman. Salamat lamas Ginoo nga na abutan gihapon mig buntag. Ave Maria, Ave, Ave. Sa pagkakang tayo, isa ka natin. Hindi ka na hanari mapata, paano nito sa bagay. Hindi ko pa. Ay guys, namin na rin pang kapilya na grabe guwan. Bunot pa man Wala yung hangin naman. narabay hangin. Alas 5 na sa buntag. Alas 3 pa kape ning tukad na midari. Hindi ko mo kape. Para ko kain mo kape. Hindi ko mo kape. Para ko kain. Para magandang kusugag guwan. Wala ginukura na magandang kusugag. Uwan, mo na siguro ni bagyot eh. Wala baha, orabwa. Wala nagbahag karsada. Wala yun, yung nagbaha na yun. Nagbaha na. Nagkuanin na, nasugod na, hangin-hangin. Hara mas manang. Ani sakas manang dito? Una na mig uli kay nagbaha na. Nahangin na. Timing ko dug bagyo gato hang painiton. Nabutan na mig bagyo guys. Sama namo mang painitin ron sa kapilya. Gamping lay kuno kanay bagyo. Signal number 3. Number 3 kuno ta? Number 3. Yan miss bye guys, di agi doon announce nga magamping lagi kuno kay signal number 3 kuno dani sa kananay Bohol. Diyan na miss bye guys, nakauli na mi. Madyo gani kay ningunung nag-uwan kay gani ha pag uli na mo uwan man to kababahag kalsada. Nawa nag-uwan pero naay lagi hangin. Magamping tang tanan guys. Kay kusog-kusog ra ba kuno ning bagjuha. Morning light. Good morning. Gapon. Nantan mi kuan dito sa kalsada. Uwan ko sa gababahag kalsada. Naibagzo. Jawa ko dito na ngapi, gipakapi man ko nila dito. Ako ka kontak, di ma-kontak ilang number. Ha? Di pa may mga nasubra. Na dito silang bahay na naman abot na. Ngit-ngit, uwan gani paguli na babahag gani kalsada. Ang pinakatay. Mga pita, dahil mo ang bring home dari nga. Kuha. Biko, suman o kanang biko budbud, jada pipan. Ang katay? Tagaan, mampud, bigyan mo na naman panggi. Da. Hali tayo, mainit ah. Tay. Tunay. Good morning guys, mga pita. Yan, timpla sa ating kape. Kape na sinunog nga mais. Morning. Uy, galis ni Cool kay mga signal number 3 des yung juha, magpiro sa Sibuwa man. Huwag magsibutay. Pag Mindanao. Karon nag Mindanao, wala. Go guys kay kuan. Signal number 3 kuno darin ga. Mao isa na ni manini. Signal number 3 ag Mindanao. Humana Ag Mindanao ba? Kuan guys, humana sa nag-inom. Si mama. Mga unta.
Nagawa kong mama kasi dyan ba itong isa lingkis, be? Mukhang ka dani, hani? Ang kapinang, lingkod nang. Mukhang dia. Mukhang dani? Mo ni imong budbud nang. Hindi ko man eh. Kare, mo ni ka nang lalay nga, biko. Oh, kapito. Mado ganin na mangingilot nga anak ni Ariston. Sige, kapito. Sige, balik pa. Ang gulot ito. Pero ang ugat ng guna na kuan. Ugat ba na? Sige. Grabe yan ni Surubilin, daghang talent, Surubilin. Sige na, sige. Kaya di mo na pwedeng sige giluton kay madaot mo ng ugat. Mama Bebe, love you Mama Bebe. Gabi dahil kusog na maghangin. Hindi may bawa na ganyan sa ilaw. Kusog na kung hangin gabi, ito. Takawantay. Oo, kabantay gabi, kaya naglamig ang tuog. Taman pa din huwag magbagyo. Gano'n sa gumabot ang bagyo, Dani? Ugma. Na guys, nagsugod na kusog nga uwan. Nag-uwa ko ni Junjun og ni Gian dito sa Dalagit. Nag-uwa pa dyan kong mama kay si mama tas Mindanao. Hapil po sa bagyo niya. Di dyan batong isa dito sa Pajag. So watay may mo guys, kay nga ni manggadjid ning panahon nga na manggadjid bagyo. Ato na lamang ampo sa Ginoo. Kami dari guys, kay nagpa-signal mi. Kay nag-uwa ko ni Junjun og ni Gian. Diyan namin dari sa ubos. Para narabad dyan ko sa kaghangin. Magampo na laman ta sa Ginoo guys, kay Ginoo ra man gadji nakaibaw sa tanan. Diyan muli na pud mi karong tagtaod. Kay kusog nag kanang hangin. Haglukon. Ginoo na lamang gadji bahala dani sa taang kahimtang karon nga nako ni umaabot nga bagyo. Diyan sugod-sugod na ra baghangin nga kusog. Pero dito sa Cebu, nanawag mo ko ganiha kay nakakontak mo kong Junjun. Pan kuno taligsik ra kuno didto. Kada miss pan guys, bye. Uwan do na ning kusog na pud ang uwan. Kusog ra bag kanang hangin. Siguro ko i-upload karong adlaw. Kinjag mo kusog ag hangin unja ba. Yun na nagsugod na gani. Kusog ag hangin. Wala Ginoo ko hangin. Kusog na kadug hangin. Ginoo ko ni kusog naghangin boy. Talag ani tir. Tubig. Ala, rakusog ka tadi ay. Madugan ni kay na imutong. Kapigok ko yan ng Pilipinas. Parang kaglakan timing po na mo ang paguli ni Ate Ruby nga bagyo. Parang luhod mga piso nang gisaling gubot. Ipang tugnaw. Muuy. Madyo ganing kay nani mo to no na naisalipod sa tumbay. Ibaan magjupog madyo sa kuan guys bagyo. Kay karon ko kasuway ba ngay nga ni nga arang kagusod og hangin kana maglupad-lupad jud og mga kahoy madyo gani kaniya mo ang bahay sa likod sa moto. Kay moto man ang diha sa kuan guys ibabaw. Ginoo ra jay nahibaw sa tanan guys mo nang aturan ni isalig sa Ginoo. Kasi jaraman may nakahibaw. Basta ako karon gikulbaan ko sa bagyo kay rang kasada kaadyo hangin ja. Nag-uupog ko ni Gian og ni Junjun dito sa Cebu, ja nag-uupad jud kong mama dito sa kanay Mindanao. So ako mahimo guys, aral mang isalig sa Ginoo kay Ginoo ra man may nakahibaw sa tanan kay ija maning pagduot mo na magamping na laman ta ug magampo ta. Oh, grabe gusto kang hangin dito, gabali-bali na jud mga sanga. Ginoo ko, nagkanaman naman gajud ka kusog guys. Nga buwak ni nanay rang luod dyan, nangahapi na. Grabe po ni Udit. Palabit po si Jang gibate. Tsag mga manok oh, ipang tugnaw. Mga basa sila. Mga kaluoy. Kasi gyapon kadjug hangin guys. Magalas 4 na sa hapon. Diyan wala bay kurente. Hinapangag kurente. Nanay ko, an sa man ni rescue? Wala, Ginoo ko. Masyong kasuga. A few moments later. Morning guys. Muna ni por masama ang kusina guys. Kita naglangit. Nagba.
Balang nagbaga mo ang bahay guys, basta kompleto gihapon mi. Namo na ni porma sa mo ang kusina guys, iwan ni atip. Pasalamat laman gihapon mi sa Ginoo nga nagihapon mi. Bala nini nga mo ang bahay ug nagba, basta kompleto laman sa gihapon mi. Grabing pinsala ni Odit. Grabing pinsala ni Odit guys, gabi ga hilak jud ko. Kay wa ko nakatuo karon nga kanang naibuhi pa mi. Sus Ginoo ko guys, pasalamat gyapon ko sa Ginoo nga gitagaan mig kinabuhi karon. Muna na porma sa kuan guys na sa ibabaw ag mga kahoy gipang harusan og mga dahon. Jaga mo ang bay nakabuslot-buslot, bahala na nga mo ang bay nakabuslot-buslot basta buhi gyapon ming tanan karon. Pasalamat gyapon ko sa Ginoo na naagihapon mi kinabuhi karon kay abizid na gabi ig mga matay nami. Tubangan sa amo ang bay guys na dangan kadyo ng lipad ng mga atip. Na grabe ang mga kahoy wanay mga dahon guys. Pasalamat gyapon mis Ginoo nga buhi mig tanan karon. Bisan na gabi ug dadto na mitaman kay grabe mga jung kasuga dito gabi gahilak jud ko kay nagawa ko ni Junjun og ni Gian. Salamat naman tas Ginoo na nga buhi taron. Bahala ni atong bayog na kang guba-guba. Karon pa jud ko kasuway guys sa tibuok ng kinabuhi nga ingani nga magbagyo. Ako nagtuo nga pagbakasyon na horon nga ingani mo yang mahinatnan nga magbagyo ingani grabing kasuga. Abi lagi na gabi og mao na lam adto na laman mi taman. Salamat lamas Ginoo nga na abutan gihapon mig buntag. Bahala na nga mo ang baydag nga buslot basta kompleto mi. Ha? Kita makakontak? Wa lagi signal, nawag signal. Nag-ko karon kay si Junjun og sigian dito Cebu di na ma kontak last namang kontak gabi nga nagaba ko ng pagamang bay dito Cebu. Da bahala na ng bayag magaba basta ang kinabuhi na ara. Nagaba jam midanan nila gabi kay nang plus light ba murag magpa-rescue. Jawa na may mahimo karon mo ganyang kasuga. Kami flight kana sila dani. Naginjong bay ng lalay. Lata po nabuslot pud. Ginoo. Kani kanay underground si tatay na may gitaguan. Sus Ginoo ko goy underground asa ka mi didto nago. Kamo ang lugar guys, murag di naman mao. Gigaba-gaba ang mga taman ni Odit. Grabe pinsala ni Odit. Ag mga buwak ni nanay arang luodya, nawa na diha. Nang lugpad. Diyang palijahan dito wa na. Wa na makita. Kag diyang mga kapadyas, daga naman tatugbo nga mga kabangaan na nangawa. Na bahala ning bayag nga guba basta kinabuhi na gihapon. Ibay sa mo ang lula. Na di na may tsura. Grabe nang gubaa. Nag mga atip, nagkalat ang mga sin. Dari karsada way makaagi kay nagyatang ang mga kahoy. Na ang garden ni purami dyan mga tinanom nga sili. May pangupawan. Ang mga kurinti. Nangabugto ang mga wire sa kurinti. Ang muto dari sa ibabaw murag di na mao. Na grabing upawan ng mga kahoy, wanay mga dahon. Na kurinti na mo. Natumba kalsada. Maglisod jud mag-agi danig mag-rescue kay pa dito oh. Giatngan sa mga dagkang kahoy nga nangatumba. Yung mga atep nasa mga kalsada ng giali. Nag mga kahoy upaw na sus Ginoo ko guys karon pagadyo ko nakasuway. Bagdyong ingani. Sekad-sekad pagkadako na karon ko kasuway nga ingani kakasug nga bagyo. Dini na makalimtan kaning bagyo nga Odit. Nga abi na gabi o katapusan na namang tanan.
Mga buwak ni nanay nga diha gipang tungtong wa na diha. Kapag mga banda. Nangawag mga buwak. Ang kamunggay dari wa na. Bay po dito sa mga igagaw. Ipangbali po dagatut. Baw lamang ka dito si babaw. Unsay balita dito sa mga bay po kay halos dani na mo guys amo ra mga kadugo tanan. May signal ba si gamay gaba siguro mga cell site kay pasignal lang ta ko ba kay naggo ko ni Junjun nagiyan dito sa Cebu kay nagtext ka na mi ni ate gabi nagaba ko nung pagbay na mo dito sa Cebu. Baw kano sa ni makasignal unja. Wara bay kuryente. Problema kadyo na magasa mi dapit dani mag-charge. Oh, Ginoo ko guys, na timing majag ang bakasyon karon nga. Ingani, saan lagi nga di malagi ta makahibaw sa kananay panahon. Ginoo ra man gad lagi mo nakahibaw sa tanan. Bahala na guys, basta importante buhi ming tanan. Nagala man gikagawan si Junjun sigiyan dito sa Dalagit kay wako kahibaw gun sa ilang kahimtang karon. Last na mong kontak kay sa ati gabi eh. Gaba lagi kuno pag ang bay didto, natangtang kuno wa kananay bungbong. Okay ra kadyo magaba bay dito basta si Junjun sigiyan safe laman sila ay salig ra dyan tanan sa Ginoo ang mga pangitabo karon kay ija man lagi ning kabubuton kasi jara mo nakahibaw sa tanan. Sayang kadyo ang mga kapadyas dari wa na may mga bungang mga kamatis ni nanay di nagkatag ang mga bunga masaya nga kadyo nagana para banon tanig mga batin-batin nga bunga daghan pa kadyo mga buwak wa guys gihapla ang mga kapadyas wa nay mga bunga diarag mga bunga diya sara ka to dapitong kabangaan diara diag mga kapadyas diya nagkalat na nga kuna ka to kang hinog nga kato mo ang gitiman ani nanay ang karang looja kadyo nang ka wa nay silong-silungan ang dudyan ani tatay muan na diha nabali manggajag nangka ambag mabuhi pa baka ni mabuhi pa baka ning nangka nang nga nabali na magtumoy